sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon sa ikaw, Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an sumala sa mga tawo kinsa man ang anak sa tawo. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Sa Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sukad niadtong higayuna giingna ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayod nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan, sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod niini gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban o giingnan, dili unta kana mahitabo kanimo, Ginoo. Miliso si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas, nagbabag ka kanako kay ang imong huna-huna sa tao ug dili sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Daghang higayon nga si Jesus nag-ingon, pagtukaw kamo aron dili mo madala sa dautan. Kanisad si San Pedro mismo sa iyasang sulat, naasa ni siya sulat 1 Peter chapter chapter 4 ba to? Chapter 5 ba? Nga niingon sad siya, ang atong kaaway ang yawa murag leon nga nagmove, nga nagtuyok-tuyok, nangita og iyang tukbunon. Sukli siya, liguna ang imong pagtuo. Ana siya. Og tingali nasuwat ni San Pedro tungod sa iyang experience. Kini ang atong ebanghelyo karon nagpakita nga bisan pa si San Pedro or si Pedro, Simon maning iyangan sa una, nga gitugahan, gigasahan sa amahan sa usa ka kaalam nga wa ihatag sa laing mga apostoles nga mao ang pag-ila ni Kristo, nga mao ang Mesiyas ug buhi nga Dios, mayawaan ra di ay gyapon. Mayawaan ra gyud. Labaw na tingali mo diha. Wa pa mo yawa eh. Ha?
kanus aman tamayawaan. Organi nganlan kita Ginoo giyawa. Satanas. Nganlan kita niya Satanas. Tanawa si San Pedro. San Pedro naman ni siya karon. Pero niabot yung punto nga ginganlan gid siya ni Kristo og pahawa Satanas. Giingnan gid siya. Di wala siya moingon nga pahawa Simon or pahawa Pedro. Ang iyang gingan pahawa Satanas. Kanus man na nahitabo nga nakuha gid siya sa yawa si Pedro. Amo kibaw nahadlok siyang mamatay si Kristo. Kining kahadlok nato nga mamatay. Hadlok gani kang mamatay. Bantay-bantay diha. Mayawaan gyud ka. Nya kamo, di mo mahadlok matay. Ingna na imong tupad ko no be, hadlok ka mamatay. Ingna, tupad ni way hadlok ka mamatay. Musunod mo ni nang solidad. Saan? Mingon gani ko, simbako pa dire. Yawa na ka. Bitaw. Nga naman, kaya ang yawa, mo'y tag-iyas kamatayon. Ang Ginoo mo'y tag-iyas kinabuhi. Ang iyang ihatag kinabuhi. Ang ihatag sa yawa, kamatayon. Unya kay ang yawa, aron mahalin ang iyang kamatayon. Mahalin ba? Iyatang hadlokon sa kamatayon. Kay kung mahadlok na gud ka, kana bang mahadlok ka sa usa ka tawo or mahadlok ka sa usa ka sitwasyon, mao na mo na musud sa imong hunahuna. Kabantay mo na maglagot ka sa imong bana kay nangabit. Tanawa, di ba? Ang imong hunahuna, ang imong bana, kada lakaw, ina sa katong panuhay, ina sa katong buang-buang. Tunda tingito siyang kabit da, tunda to siyang kabit. Mura bag mahimo siyang buhi diha nimo. Tanawa nang mahadlok ka mamatay, di ba? Hasta tanan nimong buhaton, adi lang ko anak kay mamatay niya ko, adi lang ko anak kay mamatay niya ko. Pirmi ang kamatayon sikat sa imong hunahuna. Pero wa ka mahadlok, malimtan man nimo. Malimtan oy. Mo na karon hadlok gani kang mamatay, nakuha na kas yawa, pasabot ang yawa na maoy ni as imong hunahuna. Mo na kanang kahadlok iya ginasyawa, presensya ginasyawa ang kahadlok. Bisag unsang klasihas kahadlok dinhis kalibutan, mao nay presensya siyawa. Na siya. Mas ba kuno pangutana imong tupad ina giyawaan na ka? Ina giyawaan na ka, mayroon siya, oy, ginuong ni anak ko, so ito yawa ko taon. Congratulations. Pasabot din, agin na siya mahadlok. Di siya mahadlok na masunog ilang balay, di siya mahadlok na makubid ang iya mga mahal sa kinabuhi, di siya mahadlok na kanaganing masakit siya cancer, di na siya mahadlok na maglinog karon, niya malusnuan taning ni ang building. Wala gina siya. Pasabot, relax. Mo na ingos Kristo. Nya unsa man ni ang kahadlok, gitawag ni siya ni Kristo og huna-huna nga tawhanon. Matud pa niya diri, kay ang imong huna-huna sa tao dili sa Dios. Kana bang atong mindset, ang atong mindset Dios non ba or tawhanon? Tawhanon gani puno kas kabalaka o kahadlok, babag ka sa daan padong sa langit. Dios non gani relax sa gyud kayo. Tanawa sa unang pagbasa, purting lagutas Ginoo, naapil og kalagot sa Ginoo si Moises og si Aaron. Nga naman, kay si Moises og si Aaron nakuha sad sa yawa atong gutlua. Ngun sa may pagkuha, ang mga tao nagreklamo kay wa na sila tubig. Katugos Miriam, di ba namatay, gihisgutan man namatay si Miriam. Mao toy gadas bato si Miriam. Nato siya bato nga gida nga siya ra gid atoy gitagaas Ginoo nga adto mo tubod ang tubig. So bisag asa sila maglakaw, si Miriam mo'y nagdag tubig. Gusto gani sila nga manginom, ibutang ra tong Miriam tubig, sige gagas bato, tubig. Mo to manginom sila ato. Awa di mo kibaw na. Masag mo basa-basa ang Bible. Pagkamatay na, di naman mo tubod ang tubig kay si Miriam man mo'y nagdahato, di nahubas ang tubig, ni yaw-yaw ng mga tao. Paglubong ni Miriam, nawa naman sa tong tubig, wa may laing kuan ang Ginoo gi tagaan, purtig lagutas mga tao. Mauna ni, mga matay na sad ni ani. Yaw-yaw na sad sila.
Kay tubig importante biya kay tubig nya desierto unsaon nimo ana. Tingali tungas adlaw wa mo'y tubig, porti ng ugaha. Ato yaw-yaw sila maayo pag humaglubong ni Miriam. Ingon ni Moses unsaon man ninamo? Ang advice sa Ginoo, insa kita ka ng bato dias gawas. Ay sa tolda nila na may bato dos gawas, ingon siya nga sultihi ang bato nga mogawas og tubig. Nya dad-an ang imong sungkod nya sultihi ang bato. Ang gingos Ginoo sultihi ang bato dili bunalan. Sa kalagot ni Moises mga tao isa masama mo kamong mga masupilon gatuo mo di mo tagaas Ginoo og tubig niray hapak ko niya kaduha ingong Ginoo naapil ka kay wa ko nimo balaana ning gawas gihapon ang tubig pero ang Ginoo naglagot kay ngano man kadto daing bato mao dayto ang Ginoo gipuspusan man hinuon ni Moises sa iyang sungkod. Di ba ang Ginoo ni ingon mas Kristo, I am the fountain of living water. Di ba? So ang Ginoo tuburan sa nas tubig, gipuspusan man noon. Wa na mahinon balaana sa ni Moises ang Ginoo mo tong niingon siya diri kay wa ko ninyo balaana maapil mo kamatay aning mga tawhana. Di na mo maong kamong duha ang magda nila ngadto sa promised land. Mo na si Moises wa gini siya kaabot sa promised land. Naglantaw ra ni siya, gipatay siya sa Ginoo didto. Ang nidana ang iya ng assistant si Joshua, mo ni nida ngadto tabuk sa Jordan. Wag gyapon mo kay bawa na. Amo lagi kay di man gyapon mo basa. Nya unsa may relevance sa atong kinabuhi? Kana bitang dili nato balaanon ang Ginoo. Daghan kay okasyon sa atong kinabuhi nga atong dagmalan ang Ginoo. Pananglitan. Kanang taong gibunyagan, ighumag bunyag, unsa naman na siya? Kusga. Ha? Kristiyanos, wag gid mo kay baw. Anak sa Dios, inighumag bunyag, anak na nas Ginoo. Wa di mo kay baw ana. Awa gid mo kay baw. Mao bitang bunyagan dayon ang bata bisan pag bag-o pa lang na tao, as soon as possible bunyagan dayon kay maunay makapahimo niyang anak sa Dios. Kamo nabunyagan na mo. Kinsay wa mabunyagi taas ang kamot. Mga anak na ta sa Dios. Karon kung imong kusion ang imong anak, kinsay imong gikusi? Ang anak sa Dios. Ang Dios mismo. Wa nimo balaana ang lawas sa Dios nga mao ang imong anak. Kung imo nang singhagan ang imong bana, kinsa may imong gisinghagan? Ha? Tubag. Ang Dios. Kung imong libakon ang pari, kinsa may imong gilibak? Ang Dios. Kung hikapon sa pari ang madri, kinsa may gihikap? Nihikap sa Dios kay manguros iguman. Mao na kung ang imong lawas gamito na nimo sa pagpakasala, ikaw mismo wa mo respeto sa Ginoo nga naas imong lawas, nga nagpuyo sa imong lawas, labi na gyud sige kag kalawat, nga imo lang yapong himuon ang imong lawas nga agent of sin. Mao bitaw na nga makasa kita kung ang atong lawas gamito nato sa pagpakasala, pagpangawat, kanang pagtipon-tipon, premarital sex, kanang porn, kanang naang pamakak, panglibak, panaot, panagmal, kanang puyo-puyo sa lalaki o sa babae, nga unay laki, unay babae. Mga paggamit ba nas lawas nga sala? Respetui, balaana ang imong lawas. Ayaw supak-supak ka ang Ginoo, pinaagis imong lawas. Kita mga buangon kita sa tanan, moingon din ta, musabot rang Ginoo oy, musabot ra. Hay may imong gigamit, huna-huna sa tao o huna-huna sa Dios. Naron diha. Og tao gani moingon juga, musabot rang Ginoo, musabot ra oy, musabot ra gina Father. Ako na mas Father gud di kasabot gud. Sige gwali, mura sa na siya unsa da, mura sa na siya perfect. Di man jud ko perfect. Pero nga kung gisulti nako ang perfect. Apil sa kuani. Nganom day, kamura day mo yung gustong sala nga lami man sa. Pero lagi makapa-impierno.
Sao man gyud ato nang ako nang i-deny ug ako maimpierno sa ko tungod sa akong pagpakasala. Kita ta dito, kita kits. Kamong sige simba dinhi adto ra tas impierno magkita, sugot mo. Ha? Kamong sige rog simba, apil na mo dias online, sugot mo adto ta magkita sa impierno, ikamatay na to. Ayaw oy, adto tas langit magkita. Mo na sugod karon balaano nato ang lawas sa tao, labi na gyud gibunyagan. Kay mismo gani ang bato nga giisip ni Kristo o sa Ginoo nga representative sa iyang presensya, nasuko man gay siya nga wa balaana ni Moises. Nasuko man gay siya, bato ra gyud to. Unsa naka ang tao nga gihimo gyud sa iyang larawan og kasamahan. Una siya bantay-bantay gyud mo, ay nagyud mo panglibak. Ini ko na ay mang aksyon ta kag panglibak, ay ang Ginoo akong gilibak. Ig-aksyon ni mo buhat, ay sala manggid ni ako na sa ding balaanon akong mga kamot, akong huna-huna, akong mata, nigtan-aw nimo anang porn, ay sala manggid ni. Last na lang gid ni Lord. Buangon tayo. Muna, di ta mo compromise ha. Timan kada na to buhat og sala, kada na to huna-huna, nahimo natang satanas sa mata sa Ginoo. Anang gutloa nahimo gid tang satanas. Nya ingno natas Ginoo pahawa satanas. Kakuyaw og nagwali koron diri nya sa matas Ginoo di ay satanas na di ay ko. Mao na ang akong kasing-kasing karon, ako na lang say check up naam sa koy sala. Moingon sa koron, Lord, hunongon ko na ni. Ngayon ikaw ba? Sorry Lord. Wa gid ay hunongan. Away na lang na magbasol. Basin pa sa sunod maka kuan na gyud ba? Maka-maintain, di ba? Oy, kita magsigig kahadlok, sige kahadlok. Hasta gud ang atong pag-ampo, hinungdan kahadlok. Mag-ampo ko kay sus Ginoo itaw, sus Ginoo ana. Ayaw nagda ka sa yawanon na huna-huna, nya muduol ka sa Ginoo, mura kag buang. Nganong kahadlok may imong dados Ginoo, gugma og pagtuo, mo'y dad-ang adto sa Ginoo, dili nang fear. Kay iya na siyawa. Kadaghan din magpabindisyon anang asin, magpabindisyon anang oil, magpabindisyon anang tubig nako para unsa man Padir na mo gumikahibudngan sa among balay, padir nya amo lang ning sablig-sabligan, mawa man sad padir. Nako amo ba? Unsa may inyong gatok mo dani kahadlok o pagtuo? Unsa ay pagtuo padir? Nako og di ko ni blessingon. Ayaw sa padir blessing, sa padir nako nahadlok dai mo. Adi nako blessingan. Kisay blessingan, kaya akong blessingan aron mo gawas ng yawa diyan nimo. So nya kanang asin pa rin isablig ko nimo. Ay gusto ka kang mawa ang yawa, na diyan nimong yawa. Wa man na das imong palibot. Naani mo kanang imong hunahuna. Nay giyawaan sabligig asin bubuyan ang lana nga usa ka galon nga yang gidab, mantika ra bag na ay bobo dia. Naon na tog mawa bang yawa. Ug di gay mawa, perti gid nimong yawa. Bisag asa pa ka maglakaw-lakaw. Bisan pag adto pa ka suod sa aning dormitoryo bas mga madre ba nang sulanas mga mungha, huli man jud kay nas tanan. Bisan pa dito kuyawan lang gyapon ka, kadaghang mga madre nagdepresyon. Nagdepresyon suod silang monasteryo. Ato paportig yung yawaan. So dito, ano man, di alagi ng yawa na to, huna-huna, anhi siya musod sa huna-huna. Mo kinay sugod. Nakaroon sa may inyong gihuna-huna. Nga taas na kay akong humili. Sige, mo